sa dalan niya, ang saad niya may ganting madata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mapinalangga nga matig paminaw dinhi sa tulumanon Gisa kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita ni anang haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabhiuna, pagadumalahon kini sa inyong mahigala, Brother John dito, kini usab si Brother Levi Clavis ang magkapag-uban kaninyo nining usa ka oras sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon na hiyoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginoo, tuguting ang magapanalangin kaniini nga programa ug sa tanang naman naminaw karon. Hinaot pa nga ang influensya o gahom sa Espiritu Santo magapatin-aw sa ilang mga salabutan aron sa pagsabot sa imong pulong. Kabiga sila nga mga laga diha kanimo aron sad sila Ginoo mahimong ikauban diha sa kingharian sa langit. Salamat sa imong pagtubag o paghatag sa among pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, maayong gabi no sa tanan natong makagalaan. Welcome ang tanan karon kutob sa naminaw og naglantaw sa ato nga live broadcast karon sa Facebook. Amo kamong gina-welcome mga higala. Okay, sa di pa ko mapadayon higala, tunol ko kamo kang Brother John alang sa mga labas nga mga panimbaya o pangumusta nga na kanyo. Brother John. Okay, mga higala sa makausapa, welcome di sa atong programa Kini ang Maayong Balita. Sa gihapon dili namo ikapuol ang hatag sa inyo og mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live.
Welcome, welcome, welcome. Okay, sa tanan nga mga naminaw karon mga kaigsunan, sa gihapon kamo among gina-welcome o ginapasalamatan. Busa hinaot pang ang Dios magpakamaayo kanatong tanan. Brother Libby. Okay, salamat Brother John. So atong gipangumusta karon gabi na sa ang mga Uliamot family diha sa Nailon, Bugo City, ang tagiya sa Buenamarga. Salamat nga gapadayon ta sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Ano mga babusto din sa kadwawan sab nga karon gidumalahan ni Brother John labi na sa mga maglasang family. Ano ngadtos mga nugas o uban pa diha sa mabuli atong mga kaigsunan, mga silingan ato. Unya congratulations po sa 5 kabuok nga nabautismohan diri sa Kabangkalan. Unya congrats Brother Gino Arcabal uban sa imong asawa nga na rebaptize yun sila ganiha mga higala. So congrats og sa tanan nga mga naminaw karon o sa tanan nga mga nag-view sa ato nga live broadcast sa Facebook, Pilipinas man og sa uban pang nasod sa kalibutan. Kamong tanan mga kahigalaan, kinasingkasing namo nga gina-welcome karong gabi una sa pagpakiguban og pagparticipate meaning atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Makahimo namo sa pagpadangat mahigala og mga mensahe, greetings o mga panimbaya dinhi sa atong programa. Ato na nga gina-welcome kay panahon na nga atong pagbasahon ang inyong mensahe aron mapadangat ngadto sa manhitungdan. Aniya kung naasad mo yung mga importanteng pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo, pangutana man nga bag-o or mga follow-up nga pangutana, reactions ba, so amo nang paaboton ni higala kay amo nang schedulean. Tagaan na mo nagpanahon nga ang inyo nasabunya nga mga pangutana mo'y atong entertainon. Gawas kon ang pangutanang ning abot mga reaksyon sa ato nga gisgutan ni anang panahona. Ato na tagdon kay reaksyon man na siya. So atong gina-welcome unya kini atong programa para gini natong tanan. Nga naman kay makapahungaw ka man sa imong unahuna. O kung naa kay dugang ikatubag, free ka nga muhatag sa imong tubag. Text lang namo or pwede diri sa comment section nato sa Facebook, no? O niya, og naatay mga follow-up, mga usa pa diha, mga reaction sigala. So ipadangat dinhi kay aron ato nang matagaan og husay dinhi sa ato nga programa. So alam mo ka ikog ngan hinamo, no? Kay ikalipay namon higala kana kung naay mga mensahe nga mong madawat gikan kaninyo. So welcome ang tanang mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. Nya palihog lang pod sa tanan natong mga viewers, mga followers sa Facebook. Palihog lang atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga daghan sad ang mablis mga higala o mga kahigala natong mga panalanginan kay once nga i-share nimo makahimo naman sa pagtan-aw ang imong mga friend no sa ato nga programa. Kaman ang atong i-share aron daghan nga makapamati og matagag instruksyon kung unsay buhaton aron mga luwas mga higala. Okay, nato ta sa pagbasa sa mga mensahe. So ikaw ba dyan, ako ba kayo basahon dira? Ay, kumanala ni Brother Libby. Sige no. Ato ring sugdan pagbasa mga kahigalaan ang atong nakita sa screen. Ato ning tagdon kay baganam ni kadaghan. So samtang magbasa tira diri higala, so hinahinay na pumugtayop diha aron ma-apil nagbasa ang inyong mga mensahe. Okay niya si Brother Rufino Moreno. So good evening Brother Rufino. Salamat nga naglab ka sa programa. O niya kanunay ka nagpray. Maingon naman si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat po kayo nga iyang gilab kini atong programa. O ginaampo kanunay. O niya po si Brother Edwin Notarte, ang iyang mensahe, maayong gabi mga kapaglaom, watching from Ormoc City.
So good evening sa tanang taga-Ormoc, labi na ni Edwin Tarte. So salamat sa inyong pagtanaw. O niya po si Brother Ronelo Itan sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa mga kaigsuunan tigpaminaw, og sa mga nag-view karon. God bless sa tanan. Murag imo ra bang pangutana diri Brother Ronelo ang na-schedule nga aton tubagon. May gabi diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. O niya po nakita din si Sister Jenaline Lumuntad. Niya, salamat po sa imong pag-pray kanunay Sister no sa atong programa. O niya, salamat sa paglab nimo sa ato nga program sa radio. Niya sad si Sister Miriam Husay Anunciado. Salamat no Sister Miriam Anunciado. Ang iyang mensahe, mayong gabi Kuya John, Kuya Livy, og sa mga naminaw. So, good evening, Sister Miriam Husay Anunciado. Ato sa nakita din mga higala si Jeremiah Humula. Dito ni sa Santa Fe, sa Machamban. Marag na ni sa housing ang ila. Ang iyang mensahe, maayong gabi mga igsoon, salamat sa Ginoo. Nagpundok na usab kami diri sa NHA, National Housing Authority siguro ni, sa Marikaban. Malipayon nga di din sa Machamban, sa Marikaban din kaning NHA na din sa Marikaban. Malipayon nga maminaw sa atong programa kauban sa Madadji Humula family, Isagani Humula o Brother Nestor Ciares, kauban sa tanang mga silingan og sa akong pamilya og sa akong ugangan si Danilo Bacensela Sr. nga malipayon na gayud kung alas 6 na og sa tanang membro sa Machamban Church og sa GK nga mga kaigsunan, Brother Rolly Hira o Brother Raul. So, og wa pa ko'y schedule kaganiha, na importante nga Bible study kay sa Gonson na kada Sabado. Siguro murag makaanha ko unta diha sa Santa Fe kay nanawag to si Pastor Arnel kagahapon nga on pwede mao speaker dito sa fellowship. Pero nabalibara na to tungod kay importante kaayo nga schedule sa Bible study. So good evening niyo tanan diha sa Santa Fe. Di kuan Brother Libby kay supposed to be ang speaker unta karong adlaw si Colonel Joby Espinido. Pero nagbalibad nga pertigid kadagko nga bawo di siya katabok. In short, why biyahe? Kaya di magid masugot anang Coast Guard. Nako, Pastor, sorry lang yun. Next time na lang kay maupon na diri sa Agnaya. Dagko pod kaayong bawd. O, unya, kinini ang wa namin makalanat og chat-chat og unsa. Siguro nauna tos imo. Okay, nangayo man siya number ba John sa imo sad. Siya taga ko sa inyong duha nga number be. Kay sa kuan naman sa Facebook man siya nakapanawag. Siya si Brother John kaing ko suway lang kay kana ra ba puntahan kay muragwa sana siya bakante siguro kay murag puno man na iyang schedule kada Sabado. Kuan naag ingon na gid noon pero di matuyo nga usahay ang na-schedulean ilang i-cancel. O tungod kay ang business magud-anin na ay moabot nilang bisita na ay ilang parente ang kuan nga murag gikan sa ibang lugar unya mosimba na gusto nila nga ang atong presensya tuwa. Unya gag ma-postpone pod ang biyahe sa ilahang ikuan natural nga makancel usa diri ang ato ang schedule. So ingon ana mo na nga dunay mga changes pero kasagaran gyud nana gyud tay schedule. Okay, niya po si Shirel Kalapuan. Good evening Kuya Libby o Kuya John, watching from Tuburan, Danao. So good evening Shirel no. Kalapuan. Salamat nga
kanunay sa gyud ka nga nagtan-aw sa ato nga program. Sama sa imong igsuon kang Sister G. Marie Kalapuan. Kaila ra gid ni sila sa atong amigo kayo si Dong Bob Rituya kay tuburan mo sa ni. Tuburan Danau man ba, John? Ay sa tuburan na Tuburan now. Danau, Binakog tuburan nga Kuno ako ng sayop, murag naan siguro sa Mitsumi nagtrabaho kay taga Mabuli man ni Brother John. Sa Mitsumi. Oo. Salamat Kay- kayo sa nag-view sa ato Murag karon. igsuon ni Sister G. Marie katong iyang best friend ni Brother Niljon Bercero. Ay, si. Okay. Thanks for Kalapuan mo the po to. kanana ang info. Okay, ato sa ding tagdo ning atong keypad nga cellphone. Good evening Kuya Libby, Brad John, og sa tanang naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly Disor. So mayong gabi sa tanan nga naminaw diha sa Ormoc og diha sa Dolores Ormoc, labi na diha sa mga Disor family. So mayong gabi og ginawelcome mo na mo higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ning puli-pulihon, ato ning lantawon mga higala, tagdon una nato ni ang mga nagpadala og heart, nagpasabot nga nag-love sila sa programa, ang uban nag-like, nagpasabot nga ilan nagustuhan ang ato nga programa. Ato ning tanawon, tagdon nato ni atong kahigalaan. Ari untas mga nag-like ni si atong nakita dinhi si Brother Rupino Moreno, ni apod si Sister Jeline Tiro, marag sa Tambungo ni. O niya dirita sa mga nag-love sa ato nga program, ni si Brother Anisito Presilias. Niya, kumusta po ni Sister Flor diha? Mayang gabi inyong tanan, okay? Paka-paka man ni atong programa diha sa panggamay tungod sa duha ka trumpa ni Brother Ani Presilias. Nindot na ang terminong paka-paka, Brother Libby, murag mga pabuto sa New Year. Paka-paka na ba yun? Kaya duha na katrumpa, sipa kay na. Anya, may gabi is mga silingan nila diha nga namati sa atong programa. Anya, good evening sad, no, ni Brother Sinisa diha sa panggamay. Anya, niya po si Aroli R. Codira. May gabi, Brother Rolly. Niasad si Miriam Husay Anunciado. G. Marie Kalapuan. Niasad Edwin Notarte. Si William Ede. Ato pong nakita din si Shirel Kalapuan. Si Ninya Nicole Sumalinog. Niasad si Marifel Vargas. Basilio Tiro Notarion Jr. Niapod si Sherwin Orsal. O niya Scout Ranger Senior, Sir Isagani Aratzia. Niapod si Belinda Lohira Tirana, Ronilo Itang, og si Gine Rama Fermin. So muni atong mga nakita din sa screen nga mga nag-like, ang uban nag-send og heart mga higala sa atong programa. Niato sa nakita dinhi sa screen ni apod si Sister Chari de la Cruz Nugas. O niya, sa gihapon nagpadala siya og mga heart. Salamat sa imong paglab, Sister Chari, sa programa og sa pag-ampo kanunay. Sa muna nga atong iampo kining atong programa nga magmalahotayon ni og atong iampo ang mga sponsors nga tagaan sila og grasya kanunay, protection ug maayong panglawas. Atong iampo no ang matag-usa nato nga unta ang tanan nga naminaw, tanan nga nagtuon sa pulong sa Ginoo makadangat sa kamatuoran aron daghan ta, aron kitang tanan mga higala mga luwas unya kun mobalik si Ginoong Jesucristo. So atong gi-welcome ang tanan unya mga higala, ato lang unyang basahon dinhi kung naay mga bag-o nga mga mensaheng atong makita dinhi sa screen. So dili siguro ta maglangay, maato ta sunahan, musugod na ta og tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi, pangutana gikan kang Brother R.Y. Ronilo Itang. Ingon siya dinhi,
Manoy Libi, mayong hapon ug happy Sabbath. Na ako'y pangutana sa Bible. Ang mga saksi sa daang tugon ang mga Israelitas. Sumala sa Isaias Kapitulo 43 o sa 44. Sa bagong tugon, ang mga apostolis, mao'y saksi. Sa panahon karon, kinsa ang tinuod nga pundok o iglesia nga saksi sumala sa Bible. God bless. Okay, salamat kayo. Katong tinuod nga nagsaksis kamatuoran ba? Kinsa o unsang pundoka niining panahona nga mao'y gitawag og katapusang mga adlaw. So salamat sa nindot pangutana, Brother Ronilo. Akon sublion ang pangutana ingon sa dinhi na ako'y pangutana sa Bible nga ang mga saksi sa daang tugon ang mga Israelitas. Sa Isaias Kapitulo 43 o 44. Sa bagong tugon ang mga apostolis. Sa panahon karon, nining katapusang adlaw, kinsa ang tinuod nga pundok o iglesia nga saksi sumala sa Biblia. God bless. So thank you kayo, Brother Ronilo. O kung naamoy mga dugang hunahuna di mga higala, so text mo nga rin namo ni Brother John or pwede arin nyo ipadangat ang inyong contribution dire sa atong comment section sa Facebook. Aron ato nang matagad, mabasa tana ang inyong mga reaction ba or contribution dugang tubag sa pangutana nga ato nga ginabasa dinhi sa atong programa. So unang mutubag si Brother John Dihito o niya ako nin tapuson mahigala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe nya. Salamat pod sa pangutana ni Brother Ronilo Itang gikan sa nasod sa Saudi Arabia. Usahay manggod mga kaigsuonan o Brother Lebe, ang panghunahuna og pagsabot sa uban ingnon ta lang muligas. Labi na gyud nga ang ilahang relihiyon naa makita sa nasulat sa Biblia. Paghisgot og saksi, ginahuna na nga mga saksing Hiyuba. Paghisgot og iglesia, hisgutan po ning Brother Ronilo ning word nga iglesia. Nagunahuna nga sila na. No? Pero ang tinuod pagkasulti makaigsunan, ang pulong gani nga saksi, dunay daghan, imong tan-aw na sa koan, dictionary o banpa, dunay daghan nga gipasabot mahitungod ni ana. Ang pulong nga saksi, magamit nimo sa unsa man nga estado o sentido sa butang nga gipasabot. Una, kana bang nakakita ka? Usa na sa matawag og saksi. Kay nakakita man ka. O unya, sa pulong nga saksi, mahimo pud ang tao nga mosaksi bisan wala siya kakita. Kana bang magmugna, magminaomao lang siya og butang nga kunwari nakakita siya tungod kay nakakita iya misaksi siya, maunay hinungdan nga mulutaw na gud ng bahinang saksi. Ako lang isingit dinhis kahanginan. Dunay ako hilig magugko nga muanha sa korte. Basta wa lang koy kuan kada bang mga hiring-hiring sa kaso. Doon na to'y kaso nga akong gisubaybayan nga murder ang kaso. Ang tagtungod sa gipatay may kaya, ang nagpatay pod ang tagtungod dunay kaya. Ug unya dunay saksi nga gipresentar base sa akong nakalap nga mga impormasyon ug balita nga kadtong tawhana katulo na gyud to makadaog sa kaso nga iyang gisaksihan kay may gid muda og istorya pod. Unya giimbestigar siya nga ikaw ba ang musaksi o ako? Sa imong pagsaksi andam ka bang mutug-an og musultis tinuod o andam ko? Kung ikaw mamakak nahibalo ba ka nga mahimo kang sad-an og tungod sa imong pagkasad-an pwede kang mabilanggo tungod sa imong pagpamakak dinhi sa mabuot nga hukmanan? O nahibaw ko. Karon nakaila ka ba? Tanaw ha, niining gipatay
Dila na ko nganlan. Ay nakaila, kinsa siya? Mauna. Unya, nakaila ka ba sa nagpatay? O nakaila. Niya baron siya din hisukmanan? Niya. Pwede ba imo siyang itudlo kung asa siya gitudlo? Kay may laging pagka-briefing pod. Mao man gyud. Ha? Unsa may hinungdan nga nakasaksi sa mangka sa maong krimen? Niya kay diha man mahitabo sa akong atubangan. Now ha? Maunang akong nakita, akong nasaksihan. Niadtong panahona sa nahitabo ang krimen, diha man sa imong atubangan. Unsa may imong gibuhat di ay niadtong panahona. Niya nga, niadtong panahona, nalibang manggod ko. Unya, wa pud tuyua, nga kanang gipatay, midagan, unya ang nagpatay, nigukod. Dito pod sa akong nahimutangan. Mao nay hinungdan nga nakasaksi ko og nakakita ko. Ang follow-up question sa iya, sa imong bana-bana, mga pila kaha ka metros o ang gilayon sa kaha ang gilayon sa imong nahimutangan o sa diha nga gihimo ang krimen? Unsa iyang tubag? Dili ko makasulti og pila ka metros tungod kay sa akong pangidaron karon 56 anyos na lang ko. Wa pa mahitabo nga og malibang ko magdala-dala kog metrosan. Pastilan ang mga taong naminaw hasta ko ni apil kog kahimuot. Pero sa akong nahibaw-an kadto gyud ang iyang gisaksihan tinuod gyud hinuon to nga kanang gipatay gitutoa kay didto man siya panig sa inunta gipatay wa man sa nagpatay. Saksi na. Pero ang Biblia nagsultig mga saksi nga mga bakakon. Pero kung ato nga nuntan ang naila natun-an kay tinuod man sa ding bahina ni gisulti ni Brother Ronilo nga diha sa daang tugon ang ang saksi ang ga-Israel. Pero dinhi sa bag-ong tugon ang saksi ang mga apostoles. Gisunod pagpangutana kinsa man gyud ang tinuod nga katawhan sa Dios o iglesia. Kung maghisgot gyud ta og iglesia, ang buot ipasabot ni ana pundok sa katawhan. Tandaan nato na pundok sa katawhan. Karon si Kristo nagsugo sa Mateo 24:14 ug kining maayong balita iwali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Iwali ha ang maayong balita. Unsa maning maayong balita nga ipawali? Kung atong basahon ang Roma 1:16 ingon si San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo una sa tanan sa mga Hudiyo ug sa mga Kristiyanhon usab. So ang maayong balita unsa na siya diay? Mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Karon kinsa man ang matuod nga iglesia o katawhan sa Dios o pundok, walay lain nga ang matuod nga katawhan sa Dios o iglesia kadtong na nagsunod sa kasuguan sa Dios. Pamati iragod kini ang gihisgutan Kung ato ning basahon dinhi sa The Word of God, dinhi nga translation sumala sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 ni Balikon ko ha. Ang pulong iglesia ang buot ipasabot pundok sa katawhan. Unya matag sikta pundok man na, matag reliyon pundok na. Kay pulong ganing pundok wa na nagpasabot og usara. Nagkuang ka na og daghan nga tao kay pundok man. Nagingon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios kalom na. Tanawa ha. Kamo nga mga katawhan sa Dios
kining pagkasultiha gi-address ni didto sa mga katawhan sa Dios. So kung maghisguta og katawhan sa Dios, ang tanang sikta o ang tanang pundok o tanang iglesia mituo miila nag-angkon nga sila katawhan sa Dios. Tandaan nato na. Karon, kung ang tanang sikta, tanang pundok nag-angkon og nagtuo nga sila katawhan sa Dios, kini ba'y gipamatud-an sa Biblia? Kung ato ning subayon ang gihisgutan sa Mateo 7:13 o 14 nga ang dalan padulong sa kaluwasan sigpit hiktin ug jutay ra ang nakatultol, samtang ang dalan padulong sa kapildihan halapad ug sangka daghan ang nagasulod agi niini. Meaning ang gisgutan duha ra ka dalan. Kung dalan ang hisgutan kinsay gipasabot niini? Juan 14:6, si Kristo mingon, ako maong dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi, walay makaadto sa man gawas kon pinaagi kanako. Meaning duha ra gyud ang gisgutan, dalan sa kalaglagan ug dalan sa kaluwasan. Pero tan-awa, tanang pundok mag-angkon sila insakto ug sila tinuod. Unya, kung imong basahon ang Mateo 25:31 ngadto 33 pa 34 ug 41, sa pagbalik ni Kristo duha lang kapundok ang tao o unsa man, karniro ug kanding, meaning matarong og daotan. Ato nang tandaan. Karon ang pangutana magong Brother Ronilo, ingon nga sa bag-ong tugon ang mga apostolis mao ang saksi. Kinsa man gyud ay ang matuod nga katawhan sa Dios o iglesia? Pamatayan nato ni akong balikag basa, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Gi-address ni dito sa katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo, ug nagatuo kang Jesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. Tanawa, kinsa ang matuod nga iglesia o pundok o katawhan sa Dios? Ang mga nagbantay sa sugo sa Dios. Karon, kung ang giila nga katawhan sa Dios ang nagbantay sa sugo sa Dios, ang pangutana kung atong hisgutan ang igpapahulay Sabado o Domingo, kinsa man ang daghan o diin man magpili nga ilang gibantayan o gisubay nga dalan? Asa man ang kadaghanan? Naas Domingo. Gamay ra gyud ang sa Sabado. Lain-lain sikta, naas Domingo. Lain-lain sikta na, naas Domingo. Karon, ang dalan padulong sa kapildihan halapad sang kadaghan ang nagasulod agi niini. Ang gisultis Biblia nga ang matuod nga katawhan sa Dios, ang katawhan sa Dios na nagbantay sa sugo sa Dios. Busa kung Biblia ang atong pag-usapan, mailan nimo nga naa ka sa matuod nga iglesia o pundok sa katawhan sa Dios kung nagbantay ka sa sugo sa Dios. Pero kugwa gani, lisod na. Nganuman, wa man na isulti sa Biblia gud nga ang mga katawhan sa Dios o ang pundok sa katawhan nagsupak sa sugo sa Dios. Ang gisulti din ang mga na nagbantay sa sugo sa Dios. So kung atong hisgutan, kining ikapitong adlaw Sabado igpapahulay og unang adlaw Domingo, asa manini ang iyas Ginoo? Ay aba natural ang Sabado ikapito. Asa ang iyas tao? Ay aba natural ang Domingo unang adlaw. Karon, atong palungtaron, kinsa magyod ang gisgutan? Tanawa, gisgutan sa Biblia nga ang mga katawhan sa Dios, sila nga mga nagbantay sa sugo sa Dios. Pamatian pa nato ang dugang pa nga pagpahamugat sa gisgutan dinhi sa Isaias kapitulo 56 bersikulo og 6. Ato kunon ra gud ning basahon kung unsay gisulti dinhi niaon. Isaias 56 bersikulo 6. Ingon niini ang gisgutan dinhi sa mao nga bersikulo. Nag-ingon kung atong basahon. Matud pa dinhi sa 6. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova.
aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanda na, aron mahimo nga iyang mga alagad, ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapadayon sa hugot gayod sa akong tugon. Ang Biblia nagpamatuod nga ang katawhan sa Dios nagbantay sa sugo sa Dios ug ang giila sa atong gibasa nga ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay sigon sa atong gibasa. Kaganin na ang gipasabot nga ang katawhan sa Dios ang tanan nga nagbantay sa sugo sa Dios. Kapag naa ka sa pundok o iglesia, kay mo may gipasabot gud ana ang word nga iglesia nagpasabot man nagpundok sa katawhan. Ug naa ka sa pundok o iglesia nga wala nagsunod sa kasuguan sa Dios, dili gyud ka mabilong nga katawhan ka sa Dios, kay ang gisulti sa Biblia ang nagbantay man sa sugo sa Dios maoy katawhan sa Dios. So maila mo ug asa ang tinuod nga iglesia o pundok. Sa atong gibasa karon, ang iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Karon gibantayan ba nila ang adlaw igpapahulay? Wala. Nganuman, tungod kay ang ilang gibantayan o giilang nga igpapahulay ang igpapahulay nga iya sa tao. Aba, siyempre ang gisulti nga giilang katawhan sa Dios ug alagad sa Dios, sila nga nagbantay sa adlaw igpapahulay, sila nga nagbantay sa kasuguan sa Dios. May niya pa nga gipasabot dinhi kung kinsa gyud ang katawhan sa Dios. Kung atong basahon sumala dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 14 versikulo 2, ingon ini ang gipahayag. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Tanawa? Kay ikaw mo usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Og si Jehova nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. So ang Dios nagpili di ay siya og mga katawhan nga niya dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Karon unsaon man nimo pag-ila kuno aber? Ni anang katawhan nga gipili sa Dios dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsaon man nimo na pag-ila? Ug pag-angkon lang dili na lisod oy. Sayon ra ang pag-angkon. Pero atong basahon dinhi sa versikulo 3 nag-ingon, tanawa, ang gisulti dinhi sa 2 akong balikag basa nag-ingon dinhi, kay ikaw mangusa ka katawhan nga balaan Jehova imong Dios, ug si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga iyang mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naay sa ibabaw sa naong sa yuta. Tanawa nagpili gyud siya ang Dios og mga katawhan, pundok. Na akong padayon nabasa, unsaon nimo pag-ila nga maoning pundoka ang gipili sa Dios? Maoning mga tawana pamati sa 3. Dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Ang Dios nagpili siyag mga katawhan dinis ibabaw sa naong sa yuta ug iyang gisultian ang katawhan nga ang gipili, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Sama sa katawhan sa Dios nga ang unang katawhan dito sa tanaman sa Eden si Adan ug si Iba, dunay iyang gitugot pagpakaon, dunay iyang gidili. So ang mga katawhan sa Dios gisulti dili ka magakaon sa bisan unsang mga butang nga mga dulomtanan. So meaning makita mo ang matuod nga pundok nagsunod sa kasuguan sa Dios, ang mga alagad sa Dios nagbantay sa adlaw igpapahulay, ug unya sa atong gibasa ang katawhan sa Dios ang pundok, tanawa gisulti dinhi dili magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. Kini ang gipasabot sa Biblia. Karon niya ato magidning mahisgutan.
Kung atong tan-aw dinhi sa The Living Bible, para maklaro gyud ba ang gisultis Biblia, dili kay maghinaw-siyaw ta tungod lang sa atong pagkaluyal sa atong relihiyon, tagaan na lang nato ba og kana bang mga minaumao inato-ato na lang gyud nga mga pangatarungan nga wa sa kamatuoran. Pero hinumdumi niya ang gisulti dinhi kung kinsa gyud ang tinuod nga katawhan sa Dios. Pundok. Kung atong basahon sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, nagingon, "And I give them the Sabbath, a day of rest, ug akong igahatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay, every seventh day." Tanawa ha? Ang gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan, ingon nga adlaw nga igpapahulay, ang matag adlaw nga ikapito, every seventh day, as a symbol between them and me. Ingon maoy timaan taliwala kanako nila. Kanang pulong timaan, hinumdumi gyud katong mga namuyo sa bukid na amanay mga buhi nga mga manok. Naglain-lain ang ilang timaan sa ilang manok. Ang uban putla nila kumagko, ang uban putlan las tunga, ang uban sa kalingkingan. Kay may panahon nga ang manok magkapareha ang balhibo. Pero bisag pareha og balhibo, pero kay naay timaan, dili ka malito nga imo gyud na. Karong panahon na, pareho nga nangalagad, pareho nga nagsimba, pareho nagampo sa Ginoo, pareho nga dunay pundok nga gipasakupan. Pero wala gila inimong maila nga kanang punduka iyas Ginoo, kay ingon siya nga a symbol between them and me, timaan taliwala kanila kanako, to remind them, aron sa pagpahinumdum kanila that it is I, the Lord, who sanctifies them. Nga ako ang Diyos nga nagbalaan kanila, that they are truly my people. Sila ang akong tinuod nga mga katawhan. Tanawa, ang tinuod nga katawhan sa Dios, ang nagbantay sa adlawng ikapito, ingon nga kiniig papahulay. Pero tanawa ning nanag-angkon nga sila katawhan sa Dios, ang ilang gibantayan ang unang adlaw Domingo, kontradik makainas gisultis Biblia. Unya tan-awa ra gud dinhi sa today's English version, akong basahon sumala sa gihisgutan dinhi sa Hervihanon Kapitulo 4, versikulo 4 ug 9. Akong basahon pamatiin ninyo dinhi sa maong versikulo. For somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day. Remember, this is said about the seventh day. Wa magingon this is said about the first day. Kay Sunday ug first day pa. God rested on the seventh day from all His works. Ang Diyos may pahulay gikan sa tanan niyang mga buhat sa adlawng ikapito. Unya, kung ato ning klarohon, kay ila naman ning gyud ning giwala kay Sunday is the resurrection day of Jesus Christ. So Sunday na kuno ang Sabbath day. That is wrong. Nagingon din is 9. As it is, however, there still remains for God's people. Tanawa, as it is, however, there still remains for God's people. Tanawa, nagpabilin kini alang sa katawhan sa Dios. Arrest like God's resting on the seventh day. Klaro na gyud noon nga ang katawhan sa Dios nagpabili ning ikapito alang sa katawhan sa Dios ang ikapitong adlaw. Seventh day, wa mag-ingon nga first day or Sunday. Busa matinaw o klaro kining mga bahina ang gipasabot dinhi. Ingon na Ginoo that they are truly my people, sila mao akong tinuod nga mga katawhan, and those who keep the Sabbath day as a day of the Lord, seventh day. Well, si Brother Libby Higala maghatag og dugang pagpatinaw ini mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta higala nga sunahan. Ato ning tagdo no ni atong mga nakita sa screen. Atong pipila ka mga kahigalaan nga nakikuban nato
Niya si Rolando Niriginon. Okay, maayong gabi Brad Lib o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Ilabi na diha sa Metro Manila o diha sa Visayas o Mindanao. Kanunay jud ko nga nagtan-aw sa inyong programa sa radyo o sa tanang kaigsuonan. God blessed kaninyo. Salamat Brother Roland. Niya po si Lane of Keria sa Islas Kinatarkan. Maayong gabi. So good evening, Sister Lane. Salamat sa imong pagpakikuban dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning lilion niya si Cheryl Kalapuan, Mrs. Alex Liaban, ato po nakita dinhi. Okay, ato ning lilion in Pikas sinibag-o nga nakita niya si Carlos Mires sa Lumapak. May gabi ni mo, Brother Carlos, no? Sheres Lumapak. Niya po si Brother Eddie Layos. Niya Maryfield Vargas. Nakikuba na to. Niya sad si Ninia Nicole Sumalinog. Okay, mo ito ta mga higala sa pangutana no nga atong gisalo-saluan. Pasalamatan nato sa Brother Ronilo. Agiyang pangutana din nga sa Biblia ko no, ingon siya nga ang mga saksi sa daang tugon ang mga Israelitas. Sa Isaias Kapitulo 43 o 44. Sa bag-ong tugon ang mga apostolis. Sa panahon karon kinsa ang tinuod nga pundok o iglesia nga saksi sumala sa Bible. God bless. Okay, salamat no Brother Ronilo. So niadtong panahon sa daang tugon ang presidente nga giilang makatawan si Ginoo mao'y nagdala sa mensahe, mao'y nagsaksi, nagwitness ang mga Israelitas kay giila silang mga tao sa Dios. So sila ang gigiyahan sa Ginoo niadtong panahon sa daang tugon mo makita ang pag-uban sa Ginoo kanila. Giubanan sila bisan sa daghang manulong nga mga nasod, mahimong kaaway. Ang Dios nagauban kanila nga nahimo sila nga managbadaugon. Apan panahon usab nga magmasupilon sila, magmasinupakon sa sugo sa Ginoo. Itugyan sila sa Ginoo ngadto sa kamot sa pagkaulipon. Naulipon sila sa Egypt sa una, naulipon sila sa Babylon sa unang panahon. Tungod kay ilang gilapas ang mga sugo sa Ginoo. Nagpasabot nga ilang gilimod ang Ginoo silang kinabuhi. Kay magsimba sila mga Diyos-Diyos o roban pang sugo nga ilang gilapas ng higala. Imbis nga tinuod silang witness, mga saksi, pero nagbalinapason sila mahinungdan nga kadaghan sila tugyan sa kamot sa ilang makaaway, pero bakwion na po sa Ginoo. O niya, sa panahon sa bagong tugon, ang kauban ni Kristo sa iyang paglakaw-lakaw, pagmensahe, mao ang mga apostoles. So sila ang tinuod nga witnesses, no? Mga nagsaksi. Ilang gipakita ang ilang kinabuhi nga nagkinabuhi sila diha kang Kristo. So sa ilang pagginawi, nahimo silang saksi. O niya, sa atong mabasa gani, sa nakasulat sa libro sa buhat sa mga apostoles, kining atong mabasa din sa buhat Kapitulo 1, versikulo 8. Ining bahina, nag-iingon din kung basahon. Buhat Kapitulo 1, o niya, sa iyang versikulo 8, ang nakasulat,
Giingon din apan kamo magadawat hinuon o gahom sa diha nga makonsara na kamo sa Espiritu Santo. O kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea, sa Samaria, o hangtod sa kinatumyan sa yuta. So, giingnan sa Ginoo ang kadtong mga presente nga witnesses niya itong panahon before siya mikayab sa langit. Ingon siya nga sa dihang makadawat kamo sa dihang kakonsaran kamo sa Espiritu Santo. Tagaan sila gahom og mahimo sila yung sa mahimo kamo nga akong mga saksi dito sa Jerusalem, ngadto sa Judea, sa Samaria, og hangtod sa kinatumyan sa yuta. So ang mga apostoles wa gani nakaabot sa Pilipinas, wa nakaabot sa ubang nasod sa kalibutan. Dito na sila nagtutuyok sa Israel o mga silingan lugar dito natuta. Apan kinsa man ang nagdala og nagtiwas sa buluhaton aron malukop ang buhat sa tibok naong sa yuta. Ang iyang mga sumusunod tumutuo. Mao'y mahimong witnesses ngadto sa tibok naong sa yuta. Sa mapananglit mahigala sa ato nga programa dinhi. Usa man ta sa nagsaksi sa mga tinuod nga mga saksi diha sa Biblia. Nga naman, wa tay kaugalingon nga mensahe. Ang mensahe nga atong ginadala dinhi gikan sa balaan nga kasulatan, gikan sa pamahayag sa mga propeta, gikan kang Ginoong Kristo, gikan sa mga sulat sa mga apostol na atong mabasa dinhi sa Bagong Tugon. Muna sa atong mensahe, mga atong mabasa, sumala sa dinhi. So, kita igo lang nagpakuyanap atong gimensahe, ang mensahe nga gisultis Ginoo ngadto siyang matinun-an sa dinhi pas Ginoong Hesus. Mao sila atong gidala, mga kahigalaan. Karon pangutana, kinsa man ang tinuod nga witnesses karon panahon. Okay, sa atong mabasa, dunay sugo gyapon Ginoo. Sa Mateo 24:14, ingon siya nga, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world. Kanya ingon sa itong mabasa, for a witness, saksi, for a witness to all nation, and then shall the end come. So ang mayong balita may tungod sa ginharian, iwalis tibok kakalibutan. Ingon nga pagpamatuod, witness ang gisgutan sa English, saksi. Ingon nga pagpamatuod ngadtos tanan nga kanasuran ug unya moabot ang katapusan. Sugo nas Ginoo kanato higala ang maayong balita ipamatuod nga mahimutang witnesses sa pulong sa Ginos kamatuoran, ipamatuod ngadtos tibuok naong sa yuta. Unsa ipamatuod nato? Ang kamatuoran munay maayong balita. Good news na mahitungod sa ginharian sa langit, kanang imbitasyon sa matag-usa nato o hatag instruction kanaton tanan aron kitang tanan mga luwas, mga higala. So dinhi sa ato nga tulumanon, ato nang gihimo ang pagsultis kamatuoran. Og unsay naas Biblia, munay atong gipamatuod nga mga gisultis balang kasulatan. Pero pangutana, niining panahon na karon sa katapusan mga adlaw, ngutanang siyag, kinsa nga pundok. So atong usisaon, hilag-usang pundoka kay halos mga pundok karos kalibutan, mag-angkon na kami gyud mo'y tinuod nga saksi. Napoy man kaning amo kay maugingan, nagayod nga saksi. Kisa may tinuod nga witnesses. Kaya ang tanan pulos man nagwali, mga higala. Kanan nagwali,
nag-angko na sila nga mga saksi sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran. Kinsa ang tinuod nga pundo karon nga mao'y tinuod nga saksi sa kamatuoran ngadto sa tibuok nga kalibutan. Sa atong mabasa higala sa unang Juan 2:4, muni sukdanan sa tinuod nga saksi nining panahona. Gaingon si San Juan, siya nga nagaingon, ako nakailas Dios. Sa ito pa, nagsaksi siya nga nakailas siya sa Dios. Ingon sa ako, ingon sa Juan nga, siya nga nagaingon, ako nakailas sa Dios. Sa pasabot nga, nagsaksi siya nga nakailas siya sa Dios. Ingon sa Juan, apan wala nagtuman sa iyang mga sugo. Kini siya bakakon og wala kaniya ang kabaturan. Kinsa ang tinuod nga saksi higala nining katapos sa mga adlaw? Unsang pundo ka? Ang pundok mahigala nga nakaila sa Dios og nagtuman sa mga sugo. Kay ang tao di ay nga moangkon siya nga kami ang tinuod nga saksi. Ang among pundok mo tinuod nga saksi sa kamatuoran nining katapos sa mga adlaw. Pero wa nagtuman sa sugo. Ang gisulti sa Biblia, bakakon kana silang mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. So ingon ana ang pagsuta, pag-ila. Nag-angkon-angkon ta nga tinuod tang pundok nga nagsaksi pas kamatuoran nining katapos sa mga adlaw. Pero wa day nato itudlo ang napulo kasugo nga atong mabasa diha sa balaang kasulatan. Bakakon matupas Biblia o wala kaniya ang kamatuoran. So makita ni mo dinhi asa ang tinuod nga pundok nga mao'y nahimong saksis kamatuoran nining katapos sa mga adlaw. Kanang mga pundok gitawag na grupo o mga katawhan sa Ginoo. Sa Pinaduyag Kapitulo 14 mga higala, versikulo 12 ang mabasa dinhi, naghisgot og katawhan sa Dios, nagbantay sa iyang mga sugo og nagtuo kang Ginoong Hesus. So ang tinuod nga saksi nagbantay sa mga sugos Ginoo og nagtuo kang Ginoong Hesus. Mao kini ang tinuod nga makatawhan sa Ginoo nining katapusan nga mga adlaw. So wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon niya atong kimson atong ngayon sa Mother John alang sa closing prayer. Nag-ambyo kita, mahigugmaon og dalampanan nga Dios ang lunsay nga kamatuoran sa imong pulong nasabot sa kahanginan panalangin ni tanan nga nagapaminaw dadas kahayag sa kamatuoran.